We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang magdagkong balita karong Miyerkules. Lalaking hubog nga nangulata sa silingang buntis gipapriso. Penalty sa traffic violation sa Mandawi City giumintuhana. Kabana ni weightlifter Olympian Ilrin Ando mapasigarbuhon. O motor taxi rider nga migukod sa hit and run nga SUV gipasidunggan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan. Kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dakog na gunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas ug live dining sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Lalaking hubog nga gipasangin lang nanumbag sa 4 ka buwang buntis. Niyang silingan ang gibalhog karon sa detention cell sa Mambaling Police Station. Sa era natong detalye, yan yung report. Sangko sa langit ang magbaso sa 35 anyos nga lalaki nga gitanggong karon sa detention facility sa Mambaling Police Station. Gitumbok siya nga nanumbag sa iyang silingang babae kinsa mabdos o 4 ka buwan kagabi sa Barangay Dulo Fatima, Dakbayan, Sugbo. Suma sa lalaki nga wa siya masayod sa iyang gihimo sanglit nakainom siya og 3 ka botilyang ilimnong makahubog. Apan nahinumduman niya kung asa niya naigo sa lawas ang biktima. Tungod sa iyahang nahimong krimen, gipadakop siya sa Barangay Tanod o gitugyan nga dos kapulisan. Unsay sala nimo rin? Ang bagong babae. Kapila man nimo siya sumbaga? Kausar ko. Kausara. So kurang nakahinumdum jud kag gamay, kay nakahinumdum kay mong gisumbag. Asa man nimo gisumbag dapit? Hindi. Asa nawo? Nahuli kagad nila yung suspect. So, yung biktima natin is binugbog na nagsustain ng injury sa ulo at sa ibang parte ng katawan, sir. Samtang nasairan sa kapulisan nga nagpahiling na ang biktima sa tambalanan kinsa desidido nga mosangat og kasong physical injury batok sa suspect. Wa matud pa masayod ang biktima nganong isumbag siya nini. Posibleng naatlan na kuno siya. Nangayog pasaylo ang suspect apan ipadayon gihapon sa biktima ang pagpasaka og kaso batok kaniya. Nahwasa naman jud ka o niya aware ka sa imuhang pagpanumbag niya, wa ka makonsensya? Sinsya. Nakonsensya na ka. Primero nag-ana ako magi wala maigos ko, pagkaduha natapsingan sa ko. Mao to ni baos ka. Kuha kag bangko gibunala sa palagbot ni bawas man siya. Ito nakagisumbag. Dire primero ikaduha dire. Samtang nanawagan ang kapulisan sa mga posibleng mabiktimas pang pagdagmal nga mudangop dayon sa mga ahensya sa gamhanan aron dali nga maaksyonan. Hindi titigil na hulihin o respondehan yung ganitong klaseng mga insidente because we value the importance of women in our community. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sugod kagapong adlaw gipatas ana ang penalty sa pipila ka mga traffic violations sa Mandawi City. Gitumong kini aron managana na ang mga motorista paglapas sa lagda sa trapiko. Si Nico Serino sa live report. Nick. Yes, Lan, ang taga-Traffic Enforcement Agency of Mandawi ang miduso ni nimong increase sa mga fines alang sa mga motorista tungod dili kuno para makakolekta og dugang pondo apan aron makapadisiplina sa mga motorista. Sudlang sa usa ka adlaw sa tibok Mandawi City, gibanabanang moabot sa 150 ka mga motorista o riders ang ilang masita tungod sa lain-laing violation sa kadalanan. Apan sagad kuno sa madakpan, dili ra manumbaling og di gani mo bayad sa penalty. Gipahibaw sa taga-Traffic Enforcement Agency Conteam nga epektibo na ang bag-ong city ordinance nga nagpaumento sa bayronon sa mga traffic violations. Sugod kagahapon giimplementar ang pagsaka o pagdoble gani sa penalty sa pipila ka mga violations. Significant increases
For example, kanang reckless driving namo, mahimo na siyang 2,000. Counterflow, amo na sa dyan nang gituyo og pataas kay kuan ubay-ubay gyud gihapon ang atong mga madakpan. Labing taas nga pag-umento ang pag-ikyas o ang pagsibat sa usa ka driver. Gihimo ng 5,000 ang multa. Nang hinaot ang Mandawi LGU, magsilbing deterrent o makapabugnaw kini sa mga motorista sa paghimo og violation. Kay nabantayan kuno nga nagkadaghan gihapon ang mga pasaway sa kadalanan. Dili mi after sa collection ang amo direnggi kanang giapas is ang disiplina sa mga motorista nato ug ang paghapsay sa kadalanan ba nga kanang ma-impose na mo ang kaning mga trapiko sa mga balaodnon sa dalan. Aminado hinuon sila, di man gyud kuno hingpit nga mapawagtang ang problema sa trapiko apan pinaagi niini ma-mitigate o maminus-minusan ang suliran. Lan base ning mga ordinansa bisan previous o karaan na nga mga violations o citations lan ug kung karon pa kini bayran sa mga motorista kining bag-o na nga amount kini increase na ang mo reflect og ilang gikinahanglan na nga bayran base sa napasar nga ordinansa sa konseho sa Kintibukan awhag sa syudad nga mutuman na lang gyud sa tanan nga mga lagda sa trapiko aron hapsay ang tanan sa kadalanan. Lan? Okay na, salamat Nico Serino. Niubos ang enrollment sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Karon nga school year itandi sa miaging tuig. Apan may pipilagi hapon ka mga tunghaan ang nagpatuman og double shift sa klase tungod sa kakuwangan sa mga classroom. Siluan Merondina sa report. Dungan nga nibukas sa klase ni adtong Hulyo 29 ang tanang mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gawas lang sa Bangkal Elementary School nga gitugutan sa DepEd Lapu-Lapu City Division nga makapahigayon og modular classes sa mga last subjects alang sa mga tinunan nga nagamit sa mga ngit-ngit nga classroom kay walay kuryente. Ang tanang mga tunghaan balik na gayud sa full face-to-face classes. Mato ni Dr. Marilyn Andales, Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent, nga may nakaandam na nga pondo nga 3 million pesos alang sa rewiring sa Bangkal Elementary School aron masolusyonan na ang suliran sa kuryente sa naasoy tunghaan. Samtang base sa records sa DepEd Lapu-Lapu City Division, miubos ang gidaghanon sa mga tinunan sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu karon nga school year itandi sa milabay nga school year. Sa 2023-2024 school year, miabot sa 107,232 ang mga tinunan sa Lapu-Lapu City Public Schools. Apan niining 2024-2025 nga school year, anaa pa lang sa 97,997 ang nakapa-enroll. Hinuon malaumon ang DepEd Lapu-Lapu City Division nga posibleng musaka pa kini kay padayon pa man ang ilang enrollment hangtod sa Agosto 2. Mauna, ang uban bitong attitude sa atong mga learners, of course, sa atong mga parents nga unya na we're trying to catch up with our enrollment last school year. Pero gamay na lang siya. Apan bisan pa man sa pag-ubos sa enrollment, may pipila paghihapon ka mga tunghaan ang nipatuman og double shift nga klase tungod sa kakuwangan sa mga classrooms. 32 lang ka mga tunghaan sa Lapu-Lapu City ang nakapatuman sa single shift nga klase, mapa-elementary man, junior high school ug senior high school. Adunay 30 ka mga tunghaan nga nagpatuman og double shift ug single shift sa klase, depende sa grade level. Samtang 18 ka mga tunghaan ang pulos double shift gayud ang klase. Mato ni Andales, wala pa gayud hingpit nga napaayom-ayom ang tanang mga classrooms nga naguba atol sa bagyong Odette. Gikonpermar usab sa Schools Division Superintendent nga miabot sa 60 ka mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City ang nang-resign. Apan iyang giklaro nga oportunidad usab kini alang sa mga bagong magtutudlo. An advantage gani sa mga teacher applicants nga ma-hire sila. So, di man siguro na siya problema. Oo. Ang kuan lang, if we have good teachers going out, diba? Sayang anta nila. But hopefully, kaning atong mga newly hired teachers, they'll have to do good also. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Parang gibisigahan sa Cebu City Police Office ang pagpusil patay sa usa ka tanod sa barangay Sawang, Calero, Cebu City. Nahitabo ang pagpamusil sa sulod mismo sa balay sa biktima ni atong adlawng Domingos Udto. Samtang nagtanaw og TV ang biktima, misulod ang duha ka mga armadong lalaki ug ang usa may mipusil sa biktima.
Nadalapas na balanan ang biktima apan nakabsan gyapon sa kinabuhi. Samtang aduna na person of interest ang kapulisan sa nahitabong krimen. Nanawagan ang pamilya sa biktima o hustisya sa iyang kidangatan. 55 kaparisan ang gihiusa sa kaminyoon atol sa mass wedding sa Mandaue City. Ang report ni Nico Serino. Ingrande nga setup ug mabulukon nga dayan-dayan. Kini ang misugat og gipasuhan sa mga magtiayong taga Mandaue sa civil wedding dito sa sports complex. Kay nagsingabot ang ika-55 nga anibersaryo sa Dakbayan, 55 ka mga parisan usab ang gibugkos sa kaminyoon. Kauban ubang city officials, gipangunayan ni Mayor Jonas Cortez ang kalihukan. Siya ang mi-preside sa civil wedding nga midasig kanila nga ipadayon ang pagminahalay. Giabaga sa syudad ug sa mga sponsors ang mga gamit sa kasal, lakip na ang mga regalo nga gipanghatag. I admonish you both to cherish each other and love each other. Lakip sa nahiusa sa kaminyoon ang couple nga managkauban kaniadto sa gitrabahuan nga call center. Ang bana taga-nasod sa Guinea sa West Africa. Gikalipay nila nga nakaapil sa bongga nga kasal nga dalit ug nasaksihan pa sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Excitement because it's gonna be like different because I'm not single anymore and I have to take care of my husband. I'm so excited to experience like how like wife and husband couple works. So it's for me I'm so thankful right now and I'm so happy. Ug kay kasalman, dili mawa ang mga naandang tradisyon sama sa toast alang sa mga naminyo, slicing sa cake ug bisan first dance. Haom nga pabawon ug pahalipay sa pagsugod sa bag-ong panid sa ilang kinabuhi isip magtiayon. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Aron pagdasig sa mga punganon nga mangitag pamaagi aron masolusyonan ang suliran sa tubig sa Dakbayan, pag-instalar og mga rainwater catchments sa matag panimay og komunidad gipasidunggan sa Lapu-Lapu City DRRMO. Gibahin kini sa duha ka kategorya, ang individual category o community category. Matud ni Nangel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga ang matag entry makapakita di lang sa ilang innovative nga pamaagi sa pag-instalar sa rainwater catchment apan lakip na kung giunsa nila paggamit ang tubig sa uwan sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panikay-sikay. Sa milabay mga buwan, nagapod-apod na ang Lapu-Lapu City DRRMO o mga rainwater catchment sa mga pampublikong tuhaan aron matisok sa hunahuna o kasing-kasing sa matinunaan ang kamahinungdanon sa pagpundo sa tubig uwan. Matud ni Banyasya, may maayong makatunan ang mga punganon nga di magsalig sa ipanghatag apan muhimo gyud og kaugalingong pamaagi. 20,000 pesos ang premyo alang sa mapiling individual winner ug 30,000 pesos alang sa community winner sa matag barangay. Ang atong target is sustainable development goal man. Unsaon? Magkontesta. Kung kinsang makadaog, ato dayon i-replicate. Ato siya i-recognize sa City Council nga mo ning best practice. Mga mananagat sa Dakbayan sa Talisay nga apektado sa bagyong Karina ug hanging habagat sa miaging semana nakadawat og ayuda sa kagamhanan sa Dakbayan. Nakadawat sa ayuda ang maabot 1,134 ka mga mananagat sa Dakbayan sa Talisay human sa halos usa ka semana nga apektado ang ilang panginabuhian tungod sa kabati sa panahon. Gitahasan ni Mayor Samsam Gulya sa mga konsehal sa pagapod-apod sa ayuda sa mga nanagat gikan sa 7 ka mga coastal barangay. Naglakip kini sa barangay San Roque, Tangki, Kansuhong, Poblasyon, Dumlog, Biyasong ug Puok. Moabot sa 19 ka mga grupo sa mananagat nga taga Dakbayan sa Talisay
ug mas sayon na lang sa gamhanan ang paghatag og tabang panahon sa mga katalagman matag mananagat midawat sa tag 5 ka kilong bugas ug mga dilatang pagkaon gisangunan sa pagsuta sa kalipkadong makadawat sa ayuda mao ang City Social Welfare and Development Office. Mga kapuso, nagsugod na bagong Regional Promo Purchase Promo sa GMA. Ang Kapuso Kasiyahan Panalo. Pwede niyong ipadala ang inyong entries sa dagupan dito sa Pangasinan, Naga, sa Bicol, Cebu ug sa Cagayan de Oro City. Alang sa kagayunang makadaog ug daghang pa-premyo. Motapos ang official sending of entries karong August 16. Bisitahan lang ang official Facebook pages sa GMA Promos, GMA Regional TV, Super Radio DZBB ug Barangay LS alang sa kumpletong listahan sa Dropbox locations. Mag-amping sa fake news. Mga suod sa kinabuhi sa Sugboanong Paris Olympian nga si Elrin Ann Ando ang madasigon nga malangkat sa karitahanon ang medalya sa 2024 Paris Olympics. Sarando ang istorya nining report. Gibisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang Barangay Careta nga maoy dapit diin nagtubo ang usa ka pambato sa nasod sa natad sa weightlifting sa Paris Olympics. Nagkataod na sa ilang balay ang tarpaulin ni Elrin. Sagol-sagol ang gibati sa iyang mga katagi barangay. Kulbahinam nga nag-atang usab sa tigi niini karong Agosto 8. Labaw na ang iyahang mga igsuon nga mihatag sa ilang hugot nga pag-ampo ug suporta alang sa kalampusan sa ilang manghod. Kanunay matud pa sila nga magkaistorya isip pagdasig sa tinguha nini nga makabot ang ilang pangandoy. Excited kayo. And kuan sa ako yawan. Aside from prayers, ang ihang diet, training every day, at the same time sauna every day. Extensive training, grabe. Medyo kulba kay grabe kay atong support ron ni fans. Grabe sad kay akong support sa umang modron niya. Medyo wa may laing gisaligan di pagampo lang gid o pagsalig. Ilo na si Elrin ug ang iyang uyuan nga si Kapitan Marciano Ando ang mibarog nga amahan sa iyang mga pag-umangkon. Emosyonal niyang ipaambit ang pangindahay sa kalampusan sa iyang pag-umangkon. Ampo niya na, mudaugod siya. Ring kamot ko na basit pag mo na makaluwas ninyong managsuon. Kay sa imong pagpaningkamot, gikan sa pagsugod, hantod karon nakabot yun mo nga na kuwan ka nga na-appeal ka sa Olympic. Mapasalamaton ang pamilyang Ando sa hugot nga suporta sa mga Sugboanon. Diin nahatagan og financial assistance gikan sa LGU sa Cebu City ug sa mga pribadong sektor nga mao'y gigamit usab sa Bisdak Olympians. Focus lang gid siya sa training, kay nag-training sige bang sa training karon. Focus siya sa training unya mangadji kada gabi magampo nga makabot yun niya ang iyang kadaugan sa Olympic. Wala ko'y lain masulti ni Elrin Ando nga soko lang gyud antod sa makamit niya iyang kanang pangandoy. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipasidunggan sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office ang usa ka driver sa motorcycle taxi nga bigukod sa sakyanan nga nakahitan ran patay sa usa ka 58 anyos nga pedestrian sa may Birama sa Dakbayan, Sugbo. Siya ang 35 anyos nga si Regner Casas ang gihatagan og plaque of appreciation nga gipakapinan og ginagmayng pahalipay. Gipasalamatan siya og dako sa kapulisan
sa dako niya natampo pagsulbad diha dayon sa kaso sa hit and run nga nisangpot kamatayon sa 58 anyos nga pedestrian nga nadasmagan diha sa may Dan Birama niadtong Hulyo 26. Misibat ang nakaligis apan giguko ni Casas kinsa nang inabuhi niadtong orasa hangtod nga naapsan niya kini. Mato ni Casas nga mipatigbabaw ang iyang kaluoy sa biktima atol sa panghitabo. Nagpasalamat mi og dako sa ato ang rider sa joyride rider na si Redner Casas sa pagtabang sa ato ang investigation sa Traffic Enforcement Unit kay kung wala pa ni siya magpakabana possibly nagtagbaw tagpangita sa CCTV karon nagsubay-subay pa ta. Ang iyang effort na gihimo is angay gid panaminan. Minsayin ako sa mga kapwa nako riders na kung naay atay katabang sa kapulisan sa traffic or unsa ba na sa dalan, tabang ta. Kay lain-lain magtinabangay kita-kita rapod. Ato ang tabangan, ato ang kapulisan. Hilabi na ato ang mga traffic enforcers des kadalanan. Again, road safety is a shared responsibility. Maayong dagan sa panahon ang masinati sa Central ug Eastern Visayas. Sa musunod nga mga adlaw, human, mihinay ang hanging habagat. Sa pagkakaroon, nakaapekto na lang ang hanging habagat sa western section sa Northern ug Central Luzon. Waosay Cloud Cluster o LPA, kinabantayan ang pag-asa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan, mato sa pag-asa tungod kay anaa kita sa panahon sa ting-uwan, masinati gihapon ang pag-uwan-uwan sa matag karon ug unya tungod sa mga localized thunderstorms. Kanya itong ma-expect na mga isolated na mga ulan, mga localized thunderstorms. Basta thunderstorm, mga moderate to heavy gini siya. So mga duration niya, mga 1 to 2 hours lang. So expect lang ta mga, especially sa hapon o gabi, nagit tayo mga localized thunderstorms. Talisay City Police alerto sa pagresponde. Bisan unsa may motumaw nga alarma. Kinang gipahinumdom sa hipi sa Talisay City Police sa iyang mga sakop nga di mo kumpiyansa sa bisan unsa nga klase sa alarmang respondihan. Mato ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod nga bisan unsa kagamay nga alarma ang respondihan di gyud kini ipakagamay. Matud pa ni Paguyod nga di siya gusto nga masubli ang panghitabo sa usa ka pulis dito siyudad sa Mandaue nga naposilan patay sa usa ka minor de edad. Dugang nini nga hinumduman gyud sa iyang masakop ang ilang standard operating procedure sa pag-atubang sa mga taong gireklamo. Samtang si retired Major General Patrocinio Comendador nibisita og nahimamat sa masakop sa Talisay City Police. Nihatag siya og binsay kalabot sa iyahang panahon nga naa sa serbisyo ingon man nga pahibangno aron layo sa disgrasya ang kapulisan. Mapasalamaton sab siya sa kapulisan nga padayong naghatag og seguridad sa Talisay malikay sa dawtang elemento ang katilingban. Sa pagsugod sa klase, gibida sab sa pipila ka mga eskwelahan ang ilang garden sa mga utanon o bisan medicinal plants. Pamaagi sa puno kini pagtudlo sa kabataan sa importansya nini. Ang report ni Nico Serino. Sa usa ka bahin sa Mandaue City Central School makadapit sa pagtagad ang ilang garden. Kinsa ang dili madani kung tan-awon ang mga bunga nga sa pagbisita namo andam nang maani. Talong, okra, paliya ug uban pa nga mga utanon. Kay limitado ang espasyo sa yuta, containerized gardening ang gihimo o migamit sa lain-laing sudlanan. To maintain nga naagoy ma-harvest nga mga vegetable para sa mga bata. So one of the projects sa DepEd nga na-feeding mao na iyang gamit sa feeding. Ang garden agig suporta o pag-apil sa proyekto sa Kapitolyo nga sugbusog. Niadto higayuna, nagpaabot sila sa mga evaluators aron mo judge sa ilang nahimo. Si Sir Armando ang nagkugi sa pagtrabaho sa Mount Garden niadtong panahon sa bakasyon. Apan karon nga klase na ang mga estudyante makaabag na sa pag-amuma. Naman may subject nga EPP. So ang mga bata nga kuan i-involve na mo dire para sila pud ma-educate on how to plant vegetable. Sama ning sa usa ka eskwelahan sa Danau City, DT Durano Memorial Elementary School. Pupareho ang katuyuan sa pag-ugmad sa ilang garden. Sugbusog sa eskwelahan aron makatabang para sa ilang mga kabataan, pinaagi sa pagpahimos sa ilang ani. Gani atol sa evaluation nga gihimo ang pipila sa ilang na-harvest ang gitanyag sa mga bisita.
Samtang kung garden ang hisgutan, di sa magpaawahi ang Mandaue City Fire Station. Gi-maximize nila ang roof deck sa ilang opisina aron mamahimong vegetable garden. Nagtinabangay ang mga bumbero aron maugmad kini kundi pinaagi sab ini makaani sila sa mga pagkaong luwas na sustansyado pa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gipadayon sa Mandaue City Police ang pag-imbitar sa mga sakop sa lain-laing pundok. Katuyuan ini ang pag-agni kamaabag sa kapulisan sa kampanya sa Kaabsay ug Kalinaw. Lakip nini ang mga grupo sa fraternity, mapundok sa kabarangayan ug uban pa. Usab kini sa gimugatan sa kapulisan. Taliwa sa insidente karong bag-o kung diin na posilan ang usa ka pulis sa usa ka batan-on. Gayong sakop sa usa ka grupo ang suspect. So the city director is to guide them. So muna ito nga. So we will not stop nga kuan among ipon silang pasabton. Yeah. We will maybe one of these days ato silang imbitaron. Sa buot mamahimong kabahin sa nag-unang leading broadcast network ng GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimo bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Mga ginikanan, nakip sa gibansay karon sa Talisay City Disaster Team alang sa disaster preparedness ngangayang himuon sa mga panahon sa katalagman. Isip kabahin sa 36th National Disaster Resilience Month Celebration, gipaubos sa DRRM Seminar Orientation ang City of Talisay Parent Teacher Association Federation. Gitumong kini aron masayod ang mga ginikanan silang tahas kung aduna naman sila'y masugatang katalagman o makaton usab sa paghanay sa kaugalingon nilang family disaster planning. Bisan mo tusab ang nagkalain-laing sektor sama sa sangguniang kabataan, LGBTQIA+ o Pag-asa Youth Association of the Philippines. Bisan mo tusab sa kalihukan. Gipasabot sa Talisay City Disaster nga paagi kini aron mamahimong lig-on ug andam panahon sa katalagman nga moigo sa ilang madapit. Samtang gipahigayon sa Barangay Lawaan 3 ang labing unang Emergency Response Skills Day nga gisalmutan sa sangguniang kabataan kagahapong adlaw. Naglakip kini sa mass casualty incident simulation exercise. Gitumong kini aron na masayod ang ISKE sa importansya sa disaster risk reduction management. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas salapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.